Lima ka magbanay sa Zamboanga City ang gipabakwit sa lokal nga kagamhanan human mahugno ang luna nga ilang gipuy-an sa bukirong bahin sa syudad. Atol sa pagkahugno, naguba sab ang dakong bahin sa bypass road sa lugar. Ani ang report. Gilayong gipabakwit sa lokal nga kagamhanan sa Zamboanga City ang lima ka magbanay nga namuyo sa bukirong bahin sa Sitio Corote, Purok 5, Barangay Malagutay. Kini gumikan sa pagkahugno sa dakong bahin sa bukid nga ilang gipuy-an nga gibana-bana ang anaa sa halos 3 ka hektarya. Matod sa mga apektadong residente, kalit lang kuno kini nahitabo. Nagsugod kini human napalgan ang pipila ka mga crack ilawom sa ilang mga balay human ang nasinati mga pag-ulan sa mga milabay nga semana. Bigla lang ka sir, ya kwan, ya raha, ya party gayot. Hasta adentro ka sakat ka namun. Ari barang siya prinsipya, ya raha gayot. Si hasta ya abahaya ka sir poko-poko. Hasta dia muka saya se todo dia mga pami hasta di mga tiya dia todo se casa di amon se takabaya se kuanya incline tan kuanya le incline ya. Tiene ondor siguro mga 15 meters el ondor de suyo, el crack bien grande. Kabar no mato habla portion tiene pa bakante todo crack ya gadle. So amo sa arata tiene kami miedo barangay council tan monitor gani con ese otro side. Baka el otro side baka ginda si todo na Rio si Tiyempulan. Tungod sa grabing landslide, naguba sab ang dakong bahin sa Baguay lang nga gihimong bypass road nga nahimutang sa kilid sa maong bukid. Sa aerial shot nga kuha sa usa ka netizen, makit-an nga ana sa halos 2 sa kilometro ang nangagubang dalan. Ang kilid niini natabunan na sab sa mga yuta gumikan sa landslide. El problema de este ser, cuando no hay pasacapiling materials, na unlaw pa portion de ese, onde el apiki na puente, so no hay pale move, no hay pa no. Kondo saka kel, ang prinsipya kal saka. Matod sa barangay council sa Malagutay, walay natalang samdan atol sa insidente. Kapin 20 ka mga individual ang apektado. Ang uban kanila, temporaryong mipuyo sa ilang mga paryente, samtang ang uban, midangop sa barangay. Gipailaw na sab sila sa profiling aron mahatagan og relief assistance gikan sa CSWDO. El DPWH informya tamen, el contractor, todos los contractor informya man tamen. So el city government ayer estaba tamen el disaster check yaten sila lugar, so el advice nila sa legal na ese area. Sumala sa ZZDRRMO nga nagpasa na kuno sila og recommendation sa DPWH9 kalabot sa pagsulbad sa maong insidente. Ginapaabot na sab ang tubag sa DPWH9 kung unsa ang ilang assessment og solusyon sa guba nga dalan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.